Eat Bulaga, nakatago na kayo. Wala sa harap o wala sa likod. Pagbilang ko ng tatlo, nakatago na kayo. Isa, duha, tulo. Tagog yun mo, kay naanak ko. Dili naman siguro ko makitaan diri ni Berto. Ah, dili na ko makitaan diri kay baboy-baboy man ko. Di man to kabantay si Berto. Tuko man ko. Tuko. Katag di ko masakpan Berto diri ah, oy, kay mahadlok ko maabal. Di na ko makitaan diri ah, kay nagsuyop ko. Invisible na ko. Aha! Naay nagpaulod-ulod. Ulod-ulod. Eh, nakitaan man siguro ko. Buknoy! Uy, ngano nakitaan man ko nimo nga baboy-baboy man ko? Ngi, klaro kay ka. Eh, tikasan man ka. Sir! Tikasan ako may gisiguro. Ngi, nakita na ka. Asa mo, asa mo, asa mo. Panyago mo aron matubos ko ninyo. Nakulbaan ko ba? Nakita na si Buknoy. Hala, duol na kay si Berto bay. Makitaan baka ako niya. Bulaga! Agatasim! Tikasan man kay ka Berto, pero sige lang, daghan pa man pud sila, masave ra ko nila. Be, makita na ko to sila tanan. Kabalo ko kung asa sila. Lah, tuara, dana sa layo si Berto. Tuara, layo na kay si Berto. Makasib na mi ani. Kani, makasave na mi ani. Psst, tara, magsib na ta. Tara! Tara! Tara, tara. Save! Uy, tikasan lagi mo. Yay! Na-save me! Di kabalo si Berto. Ble! Be, di ka balo si Berto. Hala, hala, ning TV na. Iiyak na yan! Iiyak na yan! Lah, nag-strong si Berto. Munday na ko, tikasan man kayo. Tanawa, ning undang, may pangwala na to nagipaapil si Berto. Tara, magdula na lang taga tuwa, wala man to'y klaro si Berto. Huy, tara, magdula tag ato. Sikap! Sikap! Ala, lingaw kay sila ba? Psst, apel ko be. No, no! Tikasan ka, kay muundang ka. Di man may magpaapil og tikasan, manghilak man ka. Dili na lagi, apel ko be. Sige, apil! Yeah! Yeah! Ikaw gihapoy abal ha. Sige, sige, lingawan, oy. Tara na, manguli na ta. One, two, three. Man, mingaw man. Bibiyaan naman siguro ko nila. Eh.